Hagit gihapon alang sa Department of Environment and Natural Resources kun DNR ang kakulangon sa ilang resources, ilabi na sa ilang personahe aron mabantayan ang sobra 4 ka milyong ektarya nga protected area sa nasud lakip ang Mount Apo Natural Park. Busa na nawagan sila og aktibong partisipasyon sa nagkalain-laing organisasyon. Ani ang ulihing hugna sa RTV Presents ni Argil Relator. Sumala sa DENR, ana sa 115 ang kinatibuk-ang Legislated Protected Area sa nasud o sobra 4.4 million hectares nga gikinahanglan nga tutukan nga maprotektahan. Usa na dinha ang Mount Apo Natural Park. Apan sa kalapad sa protected areas, ana sa sobra 500 lang ka personahe ang nagamanage. Sa matag protected area, dunay usa ka protected area superintendent, kauban ang 5 hangtod 6 ka job order employees. Busa, usa lang ka forest guard ay nagabantay sa matag 8,000 ektarya nga protected area. Kini ang hagit karon sa DNR, lakip ang pagbalanse tali sa prioridad sa lokal nga kagamhanan, ancestral rights, panginabuhian ug uban pang tawhanong katungod. We're trying to find better enforcement in this. No? We do realize lapses in the law and what we should do in terms of enforcement. But I think what we should do is really try to, with the help of the Senate and the lawmaking body, we try to not change but amend to further enforce. Si Senator Bato de la Rosa, mipasalig og tabang sa ahensya. As a lawmaker, hanapan natin kung ano magiging policy directions ang ating tutumbukin, kung ano mga legislations gagawin natin in order para to capacitate DNR sa more. Kinahanglan sa may review ang pagkasunod-sunod sa pagkuha ug pag-release ug mga kinahanglan nga permit sa DNR ug sa LGU. We'd like to find a better sequence for it. So hindi po tayo nalilito kung ano yung nauuna, ano yung nahuhuli. Gipasalig hinuon sa DNR nga pangitaan og pamaagi aron mas maayong ma-manage ang protected areas. Sa taas nga proseso nga pag-aagian, apan ang mas klaro nga direksyon karon mao ang pagpatuman og whole of the nation approach kung asa kinahanglang ilang bigit ang mga ahensya sa gobyerno, ang local government units, ingon man ang civil society organization ug ang mismong komunidad. Sanglit ang matag usa nga nagapahimulos sa gasa sa kinaiyahan, dunay responsibilidad nga kini panalipdan. Kini ang ulahing hugna sa akong RTV Presents. Kauban si Metro Awin sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.